Rest well, pinalangga nga Archbishop Fernando Capalla. Mao ka na ang gisambit ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa dihang iyang gibisita ang mortal nga lawas sa Archbispo niadtong Sabado sa kaadlawon sa iyang haya dito sa San Pedro Cathedral. Sumala ni Duterte, usa ka mayong leader sa simbahang Romano Katoliko si Archbishop Capalla ug iyang nahiusa ang mga lideres sa nagkadayang simbahan sa iyang panahon isip Archbispo sa Diocese sa Davao. Mipanaw si Archbishop Capalla niadtong alauna 23 sa kaadlawon Sabado, Enero 6. Sulod sa iyang Pinoy-anan sa usa ka seminary compound dinhi sa Dakbayan sa Davao. Samtang pagka alas 10 sa gabi sa Susamang adlaw, may panausap ang iyang igsuon nga si Gloria didto sa Iloilo City sa edad nga 90 anyos. Sumala ni Monsignor Paul Quizon, dili lang amahan sa simbahang Katoliko si Archbispo Capalla. Isip Obispo, siya ang tinatawag shepherd of the local church. Official title, shepherd, obispo, archbishop. Pero to us, he is a father and a friend. So, mo gawas gyud ang iyang pagkaamahan because he knows how to talk to the priest, he knows how to listen, and he gives us directions on how to take care of our people as well. Kanya friends siya, and it takes time to get out of his way, especially during special occasions. You know that Archbishop Capalla will always be there, even if he has already retired. He has a way of like getting in touch para mabati nimong he is really a friend. So official title, shepherd of the church, archbishop, but in the level of experience, he is a father and a friend. Muna'y akong lantaw sa iya. Gila si Archbishop Capalla nga man of peace tungod sa iyang pakigdialogo sa mga leader sa Muslim communities dinhi sa Davao City ug sa laing lugar sa Davao region. He is well known to be the conventor of the Bishop Ulama Forum, and he is a figure in the interreligious dialogue and in peace advocacy. So kung usa sa mga mo stand out jud sa iyang legacy is he is a man of peace and he advocates for peace. In fact, I think it was in 1991 he was the awardee of the San Lorenzo Ruiz for Peace and Unity. It's a national award, it's a prestigious award because of his contribution to the work for peace and unity in the country. Yeah, labi na sa Mindanao, we're known to have the presence of our brothers and sisters Muslims. So, kini si Archbishop would always find a way to connect with them in our basic humanity, not emphasizing what differs us from one another, but emphasizing more what can unite rather than what can divide. So, kung na siya musan out yun yung legacy na yung peace advocacy. Nailhan sa iyang advokasya sa Kalinaw. Nakadawat kini sa San Lorenzo Ruiz Award alang sa Kalinaw ug panaghiusa. Si Archbishop Nanding Capalla natawo niadtong Nobyembre 1, 1964 sa Leon, Iloilo Province. Gitakdang ilubong ang iyang mortal nga lawas karong Lunes, Enero 15, atol sa ikasiyam kaadlaw sa iyang pagpanaw. Mitatak si Bishop Capalla sa kasing-kasing dili lang sa mga Katoliko ug nang hinawtang simbahan ngang panaghiusa ngayang gibilin sa matag sektor magpabilin sa atong dughan. Edit Kaduahay Newsline Philippines. Stay safe!